The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagmamadlong, alang sa pagmanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone. Ilabay na sa atong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Ano sa kita ng atong adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Pinahagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Okay, so kaninyong tanan, I hope na mas mayang panglawas o di ta maglangan mangandam tas tong kaugalingon sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios aron kita maandam. Pinahagi sa atong paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag sa English og the rebound technique or pagsugid sa atong mga sala ngadto direkta gayud ngadto sa Dios nga Amahan aron kita mapunan sa Espiritu Santo o nga kita dumalahon niya samtang magatuon kita sa pulong sa Dios. Nawalang kanimo dili magtutuo, it is your volition nga imong gamiton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manduluwas. Ang mga buhat 16:31 na kanayon tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. Dito maglangan, magsugod kita sa atong pagtuon agi og padayon og aniya pa man kita magadupot gayud sa atong tunanan nga giuluhan og God's 10 problem-solving devices. Og so far, aniya kita sa ikapito nga God's problem-solving nga gitawag og personal love for God. Okay. Now, atong tiwason kini, una pa kita mo so good sa hisgot sa sunod nga problem solving nga maong ikawalo. So ani apakita si kapito, ako kang ginaingnan nga God loves you, He always has, and He always will. Unya atong paklaro kanimo nga you may be thinking, tingali magunahuna kag unsaon man paghigugma sa mahigugmaong Dios. How can a loving God send anyone ngadto sa linaw sa kalayo? Now, of course, ato naman ang gitubag tungod kini kay ang kaliwatas tao kondenar man. It's because humanity is condemned. Gumikan sa gibuhat sa una natong hidikanan. Si Adan o si Iba. Si Ish o si Isha. So, hangtod nga dili ka mo dawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, dili yung ka madawat sa pagkamatarong sa Dios. You are unacceptable to God's righteousness. Kay ang prinsipyo nagabarog man nga kung unsa man ang salikway sa pagkamatarong sa Dios, ang hustisya niya mao'y mohukom. So, what is righteousness rejects, His justice must judge. Now, ang imong salikway kang Ginoong Jesucristo, maura kini ang bugtong sala nga di na gyud mapasaylo. Kay matud pa sa Juan 3:36, he who believes in the Son has everlasting life. He who does not believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Now,
Ana ko ipangutan na nimo. How can you love someone nga wa nimo mailhi? Wa ka kailan niya. So man nimo pagigugma niya. So sa dihang ang Biblia tells you to love God, it implies nga kinahanglan mailhan nato siya. Makaila tag kinsa siya. Now kung wa kay lamag sa pulong sa Dios, wa kay lamag bahin kaniya, unsa man nimo pahigugma niya? Now, this is very basic question. Mo hinungdan ngano nga gikinahanglan ang pagtuon sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Kay the more you learn, kung magsigi kag ila kinsa siya, the more you love Him. O buot ka pa nga makaila kinsa siya even more. You see? Nakakita ba ka nining how this problem-solving device motivates? Now, diya sa Deuteronomio, abrihe, diya sa daang tugon, Deuteronomio, Kapitulo 6, versikulo 6 ngadto sa 7. Nagkanayon kini siya in English. These words which I am commanding you today shall be in your heart. Teach them with diligence to your children. Talk to them when you sit in your house, and talk of them when you walk, and when you lie down, and when you rise up. Na. So, kung na kay gigugma, mo maguna-una gyud ka og kanang maghisgot kay kabahin niya, di ba? All the time. Now, it should be the same way. Diha nimo og sa imong paghigugma sa Dios. Og ang bugtong pangagi nga maugmad nimo ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios, mao ang pagdugang sa imong kahibalo. Bahin kaniya. Now, kining atong isgutan nga gugma sa Dios, alang sa Dios, I mean, this love for God, mental attitude kini, panguna-una kini, nga gibasihan ang pagpuno kanato sa Espiritu Santo og ang unsay gisulti dispulo sa Dios ug anaa na diha sa imong galag. Kay una-una nga ang imong pagsabot ug ang imong pagtahod kinsa ug unsa ang Dios. Now, diyan Roma 5:5 nagkanayon, hope does not disappoint because the love of God has been poured out within our hearts through the Holy Spirit who was given to us. Now, gidasig ka sa pag-alagad kaniya tungod kay ikaw nakaila na magkinsa siya o imo siyang gihigugma unconditionally. So, imong kanang suklian inunta kung mo magaling na hustong binisaya, you reciprocate His love for you sa imong paghigugma kaniya. Imong gisuklian ang iyang gugma pinagi sa imong paghigugma kaniya. Now, of course, reciprocal love, motivation, is one of the byproducts sa personal na tunggugma nga to sa Diyos. Bitaw na sa 1 Juan 4:19, we love because He first loved us. Now, why nakakita sa Diyos, okay? We have never seen God and you have not touched Him. Huwag ka makahikap niya. So, bisan tuod, wata kakita niya, wata makahikap niya, nasayod kita nga siya matuod, tinuod, and His word is real. So, makahigugma lamang kita sa Diyos, pinagi sa atong kalag, nga mao kanay dili makitang bahin sa atong pagkatao. You see?
That's the invisible part of us. Now, 1 Peter 1:8. What to that? Though you have not seen him, you love him. And though you do not see him now, but believe in him, you greatly rejoice with joy inexpressible and full of glory. Diya usab sa Roma 1:20. Kini kanayon, for since the creation of the world, his invisible attributes, his eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood through what has been made, so that they are without excuse. Now, usahay kung kita kanang mangutaan natin ang ko panalitan sa usa ka grupo. Mangutaan ako, how many of you would like to meet God? Kinsa may buot ninyo nga kanang makikita sa Dios o ako silang ingnon nga tuwa ba ang Dios dito sa gawas. Now, tingali kadaghanan mo isa sila mga kamot. But then I give them the verse that says, no man can see God and live. Naman na si Exodo 33:20. So, ang ilang pag-isa silang kamot, ilang wala na sila mo isa sa pagkadungog nila nining maong bersikulo. Now, dili ka makakita sa Diyos until you get to heaven. But that doesn't mean you cannot love Him. Huwag ka na magpasabot nga di ka makahigugma niya. Gimanduan kita gani sa paghigugma sa Diyos, pinagis pagtuon sa iyang pulong. Consistently, persistently, daily, regularly. Kaya ang Biblia nagatudlo ka nato everything we need to know. Aron ato maugmad ang atong personal nga gugma ngadto sa Dios. Kasabot ka? So sabta pagayo kini mga punto nga kung gidani mo. You love God. Imong gihugma ang Dios tungod kay siya nagasangkap gisangkapan tag kaluwasan pinagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Nagahigugma kaniya tungod kay nagahatag siya sa ministry sa Espiritu Santo o sa iyang pulong ingon nga giya pagtultol kanato throughout our life. Gihigugma nimo ang Dios tungod kay siya ang nagahatag kanimo sustento adlaw-adlaw. Pinaagi sa iyang mga Diyos nung mga pagsangkap. Imo siyang gihugma for all of this and more. Labihan daghana. Everything you need, in fact, everything your life is about, giha sangkapan sa Dios, isangkapan ka sa Dios ug sa iyang grasya. Now, unsa may nagadasig ni Ginoong Jesucristo nga sa iyang pagtuman sa mando nga muadto sa cross? Kinsa may nagadasig niya? Ang nagadasig niya mao ang iyang gugma alang sa Amahan. Now, markahi kining mga katapusang mga pulong ni Ginoong Jesucristo nga iyang sulti ngadto siya mga disipulo. The night before nga gidakop na siya o ilan ang ilansang. Unsa man? Juan 14:31 na kanayon, so that the world may know that I love the Father. I do exactly as the Father commanded me. Di ba unsa ka gamhanan niya na? This is powerful. So, kung mangutan ako sa pipila ka mga hugpong sa mga akong gipangsangyawan, do you love God? Of course, ang ilang tubag usually, of course, I love God. But, did you know you cannot love unless you obey Him?
Masakpan ka na diha. Nahibaw ba ka nga dili ka maghigugma sa Dios hangtod nga ikaw mo tuman sa iyang mga sugo, iyang mando. Mo hinungdan nga ang gugma usa kini ka pagsuway. Love is a test. The test is, will you obey God? Mutuman ka ba sa iyang mando? Na mao na. Now, diyas primero Juan 2:5 ngadto sa 6 nagkanayon gini, whoever keeps His word, in him the love of God has truly been perfected. By this we know that we are in Him. The one who says he abides in Him ought himself to walk in the same manner as He walked. 1 John 5:3 nagkanayon usap, for this is the love of God, that we keep His mandates, and His mandates are not a burden. Now, ang paagi sa imong pagpakita sa imong gugma ngadto sa Dios is through obedience to keeping His mandates. Mao na. Nagtuman ka ba sa iyang mga mando, iyang mga sugo? Mao na daog diha. He doesn't ask you to do something you cannot do. Dili man. Now, diha sa mando gikan sa Dios, unsa may mando gyud. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, that it may be well with you, and you may live on the earth. Live long, amen, on the earth. So, ang mga ginikanan, gimanduan. Do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Ephesians 6:1-4. So, imo bang magigyod ang Diyos? Kung tinuod kang nihugma sa Diyos, tumana. Kining mao mga bersikulo nga akong gibat-bat. This is where it gets tough. Ang personal nga gugma nimo sa Dios, mao'y magadasig kanimo to obey passages sa manini. Basta. Now, kung ano mo makablagi ang Diyos, you didn't find God. God found you. Siya ang nakakaplag kanimo. Dito ba sa eternidad nga miyagi? In eternity past, ang Diyos bisangkap na kanimo sa tanan. Gisangkapan ka na sa tanan nga imong kinahanglan. Dili ang imong gusto. Now, nasayod siya sa imong gaan and everything about you. Nasayod ang Diyos. Now, here you are now, a Christian. Either growing in grace and in knowledge of Him or not. Maura na. Duha ray mong kapilian. Either lagi nga nagtubo ka diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo, or wala ka magasibog sa unahan, having lost your first love, who is God. Now, you are either serving God or you're serving Satan at any given moment. Usahay God, maglibog ta. One of the ways that we do mao ang pagtugot sa mga salang wa na to isugid, to gouge into our lives. It scars the soul. Makahatag kini og kanang uwat sa atong kanang kalag. Okay? Have you ever had your car keyed? Someone takes their keys and drags them along the side of your car. Well, ang scar tissue on the soul, sama niya na. Ang sala nga wa ikumpisalo isugid, it builds up and scars the soul.
Ibaw ko ana. Ang Biblia, gatawag niya ng maong kalag, the heart. The Bible calls the soul, the heart. Now, ang imong pagkapakya sa pag-rebound, pagsugid sa imong mga sala, o pagsibog ng tusunan sa imong Kristohanong kinabuhi, is said to harden the heart. Murag magkagahi. Then, ang magtutuo starts to act like an unbeliever. Namura na siya ang kinabuhi, namura na siya sa dili magtutuo. Kaya nagkagahi naman ang iyang kalag. See? The believer is still saved. Di man din na. Ayaw yun na pagpakawa niya ng prinsipyo. Dili mo tang-tang naliging iyang kaluwasan. Apan, wa siya subay sa hustong dalan. He's not going in the right direction. Ug wa siya mogamit sa divine wisdom. Wa na siya magagamit. Mga tawhano na lang ngayong gigamit. He has turned away from God. Iyan ang gibiyaan ng iyang unang gugma. Wa na Diyos sa iyang kinabuhi. Now, dili ka paminaw. Dili ka kanang simba sa Dios nga naa kay sala nga wa isugid diya si mong kinabuhi. You cannot worship God with unconfessed sin in your life. Now, you may turn your back on God. Talikod ka sa Dios, but He will never turn His back on you. Dili. Di ra ba? Mahimong talikdan ng Diyos, apan dili makatalikod ang Diyos kanimo. God will never throw you under the bus. Rebound dayon. O kanang punita. Kadto nga taktak ng mga angay ni mong buhaton ihon nga Kristohanon. Rebound with God's plan where you left it. Now, di na rabawag yun mausab ang gugma sa Diyos. It's immutable nga nagkahulugan nga dili na gyud mausab. Di na mautro, di na. Ang gugma sa Diyos is also perfect and unconditional. Pasensyoso o mapasayloon. Protective, mapanalip don, mga binisaya, o nagapromote siya og kalinaw sa imong nauna. Proven and persistent. Mao, nga gikinahanglan nga imong i-reciprocate ang imong gugma ngadto kaniya by increasing the time you devote. Ngadtong giingon ni Ginoong Jesucristo, take my yoke and learn from me. Di man nga ang Diyos na kanimo kanunay. You are never alone. Nakadungog ka, huwag ka biyain niya. Di yung kabiyaan niya. Now, sa diha nga matangtang ang bertod, gikan sa gugma, o mo take over daw ng emosyon, ng imong pagbati, magkaguliyang na kanang gugmaha. Think of love as a river. Ano na, tandi ka ni sa kanang suba. The banks that contain love are wisdom and knowledge nga imong nakatunan gikan sa pulo sa Dios. Wisdom and knowledge, kaalam ug ang kahibalo. Keep it from beginning an emotional overload. Now, kung may gugma, if it's not contained, if love is not contained, it will be distorted. Now, daghan gani mga tao nangamatay over love when it is out of its banks. Musta? Now, ani usa ka butang interesting. Here's something interesting. Two of the most mature believers in all time, kinsa nahibaw
the most about love as recorded is Biblia. We're never married, rawa. O sila maminyo, kinsaman ni sila. Si Apostol Pablo o si Propita Jeremias. Kining duha ka mga believer giants niyadtong ilang panahon, dinha sila exceptional knowledge sa Dios. And therefore, nasayo sila a lot about God's perfect love. Okay? There's 2 Thessalonians 3:5 na kanayon. May the Lord direct your hearts into the love of God and into the steadfastness of Christ. Now, the internal system of virtue nga batunan ni Ginoong Jesucristo had during his earthly ministry, bahin kini sa template nga itong gisgutan nga iyang gibilin nga ni kanato. Unsa man ang template or iyang kanang pattern. He left us, take my yoke. Mao kana iyang gibilin. O kini transferable nga ni kanato ingon nga duha ka problem solving devices. Kasabot ka? Kining sistema sa bertod, vertical o horizontal. Ninundom ka? Vertical virtue, related kini may kalabutan kini sa personal nga gugma nga to sa Dios. Apan ang horizontal virtue, related ni may kalabutan kini sa impersonal love nga to sa tanang tao. Now, mao kini ang atong sunod nga problem solving device nga atong paghisgutan. Dias Colosas 4:5 aging takop ning atong tuon ning adlaw. Nagkanayon kini sa English. Conduct yourselves with wisdom toward outsiders, making the most of the opportunity. Okay. Di nila muna kita mohunong o ayaw sipiat sa pagsunod sa sumpay nini atong pagtuon nini bahin sa 10 or God's 10 problem solving devices. Amahan namong Diyos, salamat ning grasya o bani kami sa among pagbubuwag o dada kami pagbalik o madiniharon kami makapandayon ning among tulumanon sa kabot yan sa among tumong espiritual ng pagkahamtong pinagi ning among pagtuon sa among pulong adlaw-adlaw. Kining tanan among ipasalamatan labi na ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.